Handumanan so sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jovel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Because of You. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong hatatampo, nagkasangahan nga, Jovel. Ay, paita. Problema na sa taan eh, kiting bayad na sad sa abang. Ay, wa pa kay sweldo, Jubel. Wa pagyud ma. Ay, pirmi na balang tag-ingon, adi, uy. Kalisod baya sa tong kinapuhi. Ma, Kung gisugot pala unta to nimong dato nga nang uyab nimo, ay dili unta ta mag-antos karon. ma. Wala ko makasabot ni mama pa, uy. Mura ba gusto niyang ibaligya na lang ko para lang mahawas tas kalisod? Pasensya na kayo, nak, ha? Kundi palang untak ko masakit to. Manarbaho ginunta ko para ninyo. Unsaon nga puno-puno na malagos kalisod ninyo din, eh. Pa, Imbes nga mutabang. Ako naman hinuoy. Usas na kaingon nga naglisod mo. Naapay tambal na ko nga mahal pa kayo. ayaw pagsultian na pa. Nahibaw kang dili na tinuod. Pero sige lang pa. Maningkamot kag ko. Mahawas na lagi tas kalisod. Jubel, Na, wala bagit ko'y kwarta, day. Nagpaabot pa si ko sa tong spiltong. Mao lagi, uy. Hasta bitaw ko. Kung boto na unaon, kuwang na gani kayo ning atong sweldo. Maong cute. Ay, tuod di ay. Dinibeta si Jomar gahapon. Nangita ni mo. Nga naman? Unsa naman say tuyo niya? Patawagon ko no kaniya. May offer ko na siya ni mo. Offer? Unsa man nga offer? Ako mo'y muhatag sa tanan ninyong panginahanglan. Unsa? Nga naman? Kumusugot ka lang nga makigninyo na. Time pa, Jomar. Nga nung giagta mo ko ni Mugminyo nga dili man ta uyab. Joel, kananggog makatunan na na. Sabi na kong akong ihatag ni mo tanan. Una-una, di na ka maglisod. Si mama ni mo, di na pagyaw-yaw. Si papa ni mo mahatagan na ni mo sa iyang tambal nga. Di na maglabad ang imo o pangita o gasa ng kwarta nga ikapalit. Oh, Gaan na kayo niya ang imo kinabuhi. di unsa nimo pagkahibaw-bahin, ana. Nangutan ako si mga amiga. Pero Jomar, nga nung ako man, sa kadagan og babay. Love ka. Ingon na na kasimple, Jovel. Jomar. Sugot na yun, day. Pero day, di mo ko ganahan. Wag ko ma-in love niya. Ay, pagsigig agad ang imong gibati, oy. Ang importante, maluwas ka. Ang imong pamilya.
Wa man tuod ka ma-in love niya, pero sure ko, magmalipayon unya ka. Kinindot naman niya kayo mong kinabuhi. Day. Tinuod ka? Nisugot ka na nga mag-meet niya ta? Oh. Pero kinahanglan nga mga tubang sa kanila ni Mama. Sige. May problema. Uy, kadaghan ba ni mo gidang pagkaon dong? Ingon na ni magindi basta mamay. Mamay? Jovel, magminyo na mo? Oo, Ma. Magminyo namin ni Jomar. Ay, salamat. Salamat sa Ginoo. Thank you. Thank you. Fun. Ako, nakit ka. Jomar, pwede dili lang una ron. Ganun di. Di ba? Kasado na ta. Dili na maayo nga balibaran ni mong yung bata. Ayaw agad kong balibaran. Jomar. Unsa may soda ning sobre? Kwarta. Aron may mapadagas yung pamilya. Salamat, Jomar. Ay, salamat kaayo, nak. Huway sa pa yan, Ma. Og hoy, ikaw. Ay, agad pagsupak-supak anang Jomar, ha? Pahimo sila ang iyang ipanghatag di mo, nak. Gamita ang imong utok. Ma. Joel, ayaw na pagluto ha. May dakong para panihapon na to. Sige. O may importante kong isulti ni uli na ko. Okay, sige. Undang si mo trabaho. Unsa? Gusto na ko nga anhin na lang ka sa bahay. Pero, Nga naman. Reklamo ka? Hatagan mati ka sa tanan ni mong gikinahanglan, di ba? Sa imong gusto. Nga mo trabaho pamangil ka. Jomar. Umana nga kung gusto para wa na tay problema, Jovel. Oh, Jomar. Jovel, pag-ilis kay may tambungan tang party. Ha? Wala ba ko'y sinina pang party? Nagdago. Namalit kong daan. Piliin lang niya to. 2:15. Ready na ka? Ka mga sexy man, ani, uy. Dili mo ko hilig og mga ingon, ani. Pues so good ka ron. Maganadanad ka na nga musul o buging unana. Kay gusto na ko nga ipakita sa kong mga amigo kung unsa ka sexy o kagwapa sa akong asawa. Oh. Wow! Buwan mong asawa? Ay, kaswerte ka mo, Jumar. Of course. Kamao ba akong mamili, pre? Aba, mayo kay wali mo pili ang imong tiguan nga uyab.
Di ko Pre, ayaw na lang paghiskot ato. Respeto sa akong asawa. Dinhi ka lang bulagaw ko. Okay, O ba sinog madugay ko guli. Panglaak na lang sa pultahan. sige. Sa aya ba ni kinabuhi ako eh. Naay kwarta. Pero, dilisad ko makalakaw. Bahala na. Wala ako. Mag-shopping na lang ko. Jovel? Wow! Ikaw na? Day, kumusta? Okay na. As usual, niagihapon ko na trabaho small. Ikaw, kumusta? Uy, kurtahan naman kay kagpurma. Uy, lahi na kayo mapurma karon. Mao may gusto sa kumbana. Sige, pagpili lagi. May bahala. Okay. Pantay ka, ha? Okay. Ngayon di ka eh. Jomar? Ma? Jubel? Jovel? Nagunsa ka din eh. Oh, nag-unsa ka din eh. Di ba, giingnan tamang ka nga ayaw gawas? Nagunsa ka man din eh. Kamo mo ay nag-unsa din eh. Atay pa. Nganos... Oh. Ikaw, ma? Ikaw mo ipasabot sa amigo ni Jomar nga iyang nauyab? Jubel, paminawa. Buhi iko! Kaluod ni mo! Jubel! Mawanong man! Ngano na kayo mo makagbinuang ni Papa? Masakiton si Papa o yung gibinuangan pag hindi mo? Ay, mauman gani. Masakito na imong amahan. O sa may makuha na ako niya. Ma! O ikaw, Jomar, ngano naking minyo pa man ka na ako nga si Mama man na imong gusto? Tungod kay wa may kagawasan. O kung maminiho mo, dili mahibong ang mga tao kung makita mi nga nag-uban kay inahan ko siyang asawa. Grabe ka ba? Huwag mo na ka maguna-una na ako og ni Papa. Salbahis ka! Well. Magbuwag ta, Jomar! Og pag-uban mong duha! Wa ko masakiti tungod kay bana nako si Jomar. Nasakitan ko sa gibuhat sa akong inahan ngadto sa akong amahan. Og sa sakripisyo nga gibuhat nako para sa akong pamilya. Samot na nga murag gitraidor ako sa kaugalingon akong inahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Jovel nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kadagalahan because of you. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanaos. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Benny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. Ayaw pagsaad. Matuman para di ka
RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Benny. Ah, ma, Uy, kas puting good nimo. Asa ka pa ingon? mamisita ako, ma. Ay, kisa may imo pamisitahan. Si Celine, ma. Ay, unsa man imo ng uyab. Manguyab ako, ma. Manguyab ka ng babae nga wata makaila. Ako pa nimo, kana nga silingan ng imong panguyaban ay. Kay suhito na tas kinaiya. Ah, di ko mo, Di ko ganahan sa mga daga din sa ato. Mga itom kayo. Si Celine ang akong ganahan, kay puti. Parehas ako ba? Ya, gwapa pa yun. Ay, unya. Buotan ka ng imong giingon nga silin. Aw, may bawa niyan ni ma, kung buutan ba ni Bayan, ha? Uy, Benny. Ikaw mong gaday ni. Nasuroy man lagi ka. Suroy-suroy lang ko, Lin. Ah. Wamod ko ilingaw sa mo. Ah, mao ba? Di ka busy. Wa ba ko makasamok ni mo? Okay na, Ben. Wa naman sa ko'y buhaton. Ah, isa ato pa, pwede na dito mag-story-story ya, Lin. Ah, pwede po magkanta-kanta ta. Magiganahan ako ni mo, sipat kay ka. Bitaw, Ben, uy. Naibaw man ko ba nga may tuyo ka na ko? Kaya dili magibahitabo nga maghago kag anis amo kung wakay tuyo na ko, di ba? Aw, bright yung kay Kalin, uy. Masulti na lang ko sa akong tuyo ni mo, ha? Oh. O, di ba? May tuyo ka lagi na ako. Unsa man day na? Manguyabon ko ni mo. Benny. Ang tinuod, Lin. Dugay na kung nagkagusto ni mo. I love you, Celine. Oh. May chance ka ko ni mo? Dili ako ang klase sa babae nga dali rang musugot, Ben. Oh, kung sa ibuot ni mong ipasabot, Lin. Kung tinuod nga nahigugma ka na ako, kinahanglan ka unang mag-antos. Celine. Ay, mao daay nga minghoy kinang naong nimo. Kay wa di kasugtas imo gipaguyaban. Oo, ma. Ay, nabagi babae do nga di gyud dayon mo sugot. Kinahanglan pa kanilang paantoson kung tinuod ba gyud ang imong gugma niya. Mao lagi, ma. Kung tinuod kang nahigugma ang silin, ay atos-atos lang. Hangtod nga iyang dawaton ang imong gugma. Lin. Kumusta naman tong akong giingon ni mo? Ha? Dugay-dugay na ba ko nang uyab ni mo? Hangtod ron, wapagid ka maluoy na ko. Nagkita na ko nga seryoso ka na ko, Ben. Oo. Maong gisugot na ti ka. Tinuod, Lin? Imo na kong gisugot? O, lagi. Uyab na ta. Salamat, Lin. Salamat, gigayo. Ay maayo hinuon kay nagbuga gyud ang imong paninguha ni Celine. Nalipay sa bitaw ko, ma, nga. Iya na kong gisugot. Aw, kung maunang may uyab na kapag minyo dayon. Unsa pa? Pag minyo na, ano makakita na may og apos mama nimo?
Ha? Magminyo na ta? Oh, Lin. Gusto na ko nga magminyo na ta. Kaya ka ko ni mong buhion? Oh, kaya, uy. Aw, kun mauna. Sige, magminyo ta. Sa katapusan. Asawa tanagit ka, si Lin. Uy, hinahinaya ko, uy, mabalik ko. Di pa laki ko dahil nga sa katapusan. Maangkot na kita ka. Dong, maayo kay ni anak ka. Na ako ibalita ni mo, Dong. Oh, unsa man na, Daylin? Mabdos na ko. Tinuod? O, lagi, Dong. Nagpalit mo ko og pregnancy test. Og positive ang resulta. Kung mauna dahi, happy na dahi kung mamahimong papa ini. Anak, gid, Dong. Oh. Naunsa man ka? Naginuktok manggog ka. Naunsa ka? Nabalak ka lang ko dahi. Unsa may imong gikabalakan? Tingali yung imo niya kong biyaan. Ha? Nganong biyaan man ti ka? Wabi ko'y tarong nga trabaho dahi. Ang pagpangumara. Maunadlo ko nga, mas hindi ka makaagwanta sa itong kalisod o imo kong biyaan. Ayaw ka balaka, Dong. Bisag unsa pa kalisod ang atong maagian. Dili mahitabo nga biyaan ti ka. Kay love kaayo ti ka. Salamat, Daylin. Aray! Oh. Dong, Oh, Day, naunsa ka, ha? Dong, sakit na kaya nga kuntihan, Dong. Mga anak mo tingali ka. Dali, dakon ko na ko sa ospital. Paghilom, ha? Imus-mus ti karon. Day, nga naman na bata. Ay da, arte kayo. Dili mo kaon og buwad. Nangitag laing sudan. Hilas kayo mamilig sudan, oy. Nagtuo tingali ni si gato na iyang ginikanan. Mag-uumara ba iyang amahan? Oh. Benny, hatagi ko kwarta di, abi. Day, wala ba yung kwarta dari? O saan din mo kwarta? Uy, Benny. Naaintaon ko'y panginahanglan, uy. Unya mangutan na ka kung unsaon akong kwarta. Daghan kog paliton. Nagkagidlay naman gani ko inihapit. Pasensya na gigi ka, Day. Wa pang yung kwarta din, eh. At agalan din unya tagag kwarta, ha, kung ma-harvest ng mga utanon. Oh, Day, unsa man eh? Ngano mo man nagipangandam ang mga gamit? Wa ka makasabot? Mubiya na ko ninyo. Ha? Imo may biyaan si mong mga anak? O kung sa may gusto nimo, ha? Nga mag-ipon ta hangtod sa hangtod? Ay, Benny, dili na ko makagwata sa tong kalisod, uy. Oh. Ang tinuod lang, no?
Nagmahay ko nga na nakigminyo ko ni mo nga wa man kay tarong trabaho. Wa kay lain nakatunan ko di pagpangumara. Silin. Mao bisag unsa pa imong buhaton, dili ka makapugong nako. Day. Biyaan ta mo. Day, malukoy ka na ako. Ayaw itaw ko biyahe. Mag-unsa naman ako kung wala ka. Mag-unsa naman lang ang atong mga anak. O ati man na, amahan man ka. Day, di ba misaan magkanako? Nga di ko na mo biyaan, bisag unsa pa'y kalisod nga mo abot sa itong kinabuhi. Ay storya ra tong ako, oy. Kaya kung gihuna-huna, no? Wa ko'y maayong kaugmaon nimo. Kung hangtod sa hangtod nga makig-uban ko nimo. Oh, Maong mobiya na ko ninyo. day. Ma, ayaw lang may biyai, ma. Ayaw lang may biyai. Tingka sa ato ba? Alam pag lakaw. Unsa ba? Ayaw ko na yung gunit, TV? Bisag mag-unsa pa mo ginilak diha, dili mo makapugong nako. Ma, balik din ma. Day, day, Silin. Dini, ma. Ayaw magbiyahe, day. Malukoy ka na mo. Day, Silin. Ang hinungdan ug naingnan ni iningan sa pagsanig kong hilabihan ni sukot ko. Tungod lagi kay mag-uumar ako, gibiyaan ko sa kong asawa. Kay di man ko makahatag niya og maayong kaugmaon. Ug ako na lang nahibawan nga may lain ng pamilya si Silin. Samtang ako niya nagpadayon og atiman sa akong mga anak. Og kung kinsa matong ganahan nga makihigalan ako, mao ni ang akong Facebook account, Venancio Pitugo, single father. Dinin lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Benny nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga nakalan, ayaw pagsaad. Ayaw pagsaad kung dili mong matumato ang tanan. Ang maong kaagi gibahatan no dos sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakaw. I-address lang na inig tulumanon, hantlubanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga sukin tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista, kamaghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rodney, sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take a bow. That you put on now. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Landing Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rodney. Record. I love you, Rod. Jazz. Sure ka sa imong gisulti? Oo. Sigurado ko sa mong gibati. O na-feel sa na ako nga nakigusto na ako. Mabasa man ako sa mong mga lihok. Oo, sakto ka.
Pero mahadlok man ko nga musud og relasyon, Jasper. Kung mo na, di tayo kapugson. Pero pasagdi ko nga ipakita na ko nimo nga seryoso ko nimo. Jasper. Wow, taasag buhok ka niya akong amega, uy. Lagi. Karon gani o? Na nagpa-deliver na sa siya din sa opisina para kuno nga dili ko magutman. Aww. Pero sa ka kung makakitag lalaki ngayon, anak, no? Kana bang ati manunta? O niya ipa-feel gid nato kung unsa ta ka love. Ay daw, moabot na niya ani mo, day. Ay pagdali. Kay moabot na sa panahon nga dili ka mag-expect. Day. Oo, ako kani. Niabot na si Jasper nga wala ko damha. Ug ako mag-expect ngayon ani siya nako. Ingon ani dayon ang feeling sa panguyaban sa. Tuway, kanang kita na sad mo ipanggaon ba? Onya. Unsa na may plano nimo? Sugto na nimo siya? Gisugot ako nimo? O Jazz, enough na sa imong napakita nako para ma-prove nimo nga love ko nimo. Ug tinudaan na lang imo diri nako. I love you, Ronnie. I love you too, Jasper. Uy, ano na nawag magalis Jasper? Halo? Hi. Mingaw ko ni mo eh. Ay sus, kasweet ba, uy? Lagi. Ang kaon di ka niya, ining out mo ha. Ihatod na ka sa mga apartment. Oh, sige. See you. I love you. Sige no, duty pa ko. I love you po. I love you too. Tayo nga karon pa nin bundak ang uwan pag-abot nato. Lagi? Ano naman ang daan mo plastic? Pagkaon na to. Gusto ko nga makigdong na panihapon mo. Ay sa palabi. Uy, may labigay kong mayo ni mo na. Mo na gusto na ko. Kaya ako, inilapagigay ko nimo. Jasper. Ha? Anak siya matug? Uday, kay gusto pa magkayo ang uwan hang tudron. Di sa ko gusto nga mabasa ng sis uwan. Uy, abay pa lang, wakoy pagpakabana niya. Sus, kaigap, maya ni mo. Sige na, uy. Balikan na to kay basig nangita na to ni mo. Bye na. Bye. Oh. Ay, nagbalik na ba na ka? Oo. Ininer eh. Nagsigir ako tanaw nimo. Ikaw gyud. Rod, unsa ka kon mag-ipon na ta? Ha? Unsa? Nag-ipon na mo? Oo. Nanghako dahil siya sa ibang gabutang gabi eh. Day, dili ba paspasar kayo ang mga panghitabo? Ayun sa kung sa dugayan, day. Natin bitaw nimo kung unsa ko niya ka love. Di na nakubuhian ang sama ni Jasper, day. Day, Rod? Jazz! Yakos kusina! Oh, kaya ba na naong nimo? Gigutom na ka? Okay ka ng kaon. Ha? Ano man? Wala ko'y trabaho. Unsa? Ano man? Gitaktak ko. Di ko na mawad anong trabaho. Labi na nga, nag-ipon mo ta. Ayaw pagsulti, ana. Okay ra na. Pagkapangita na kaglain nga trabaho. Ay, kabala ka. Sa pagkakaroon, ako'y bahala nimo. Thank you. Rod, naunta ko'y pangayoon nga pabor ba?
Oh, unsa man na? Pwede ko mangayo og gamay ang kwarta? Mauli unta ko sa akong ginikanan sa probinsya. Wa pa man sila kahibagod nga una ko'y trabaho. Unya, ibaw ba ka nga ako rin ilang gisaligan. Oh, sige, may problema. Pila man? Pakulma lang ko 10K. Lisan di ka basta makatrabaho na ko. Sige. Rod, okay ra kung mga 1 week ko din is probinsya? Ha? Uy, di ka mahibong imong pamilya? Nga no, nga wa ka mo trabaho? Ingnon lang ako nga ni-file ko vacation leave. Oh, sige, Jazz. Way problema. Rod, mauli na ko ron. Amayo hinuon. Gimingaw na ko nimo. Ako sad. Tode ba ka nang makapada ka na kong paraplite? Nakutan mo ko eh. Isa mga 500 lang. Sige. Ngano ni sugot man ka, uy. Day, di ko gusto nga magdinaw niya. Sa napabitaw siya trabaho, siya pa sad mo ay nagsige og gasto nako. Hinuon sad. Pero, wa man ka kay pagduda niya. Wa man sa gamay. Wa lang ginoon ta kay angay kadudahan, day. Ay, makauli na gyud ko. Sabayan na lang ko manihapon. Sure ko nga nakaluto na rin si Jasper. Oh, ano nga pa may linuto? Ugay magaday ni si Jasper. Mingo man ang bahay. Nakoy gilakaw, Rod. Nangita ang kong trabaho, agad. Alas 10 na sa gabi, nakita pa kag trabaho? Kanina rin kong udto nilakaw eh. Kapit nga ini, makurot akong gasolina. Traffic, agad. Pasig na pa ka extra na para gasolina na ko. Sige, magpada ako. Oh, wala kasi Ali. Sam, kita kang Ali? Wow, duty oy, hospital. Mao ba? Asa man siya ang ospital? Ni half day pa mangyog ka, uy. Oh, ang. Di man ko mahimutang kay basig na unsa na ka. Okay ra ko. Maayo noon. Sige, adun ako day ha. Pagpakaayo ba ya? Salamat, day. Muli nang una ko. Excited na kayo sa party niya sa gender reveal sa akong baby. Ako, sad. Jasper? Rodney? Jasper sa ko ni! Ha? Usipot pa sa mga ni? Naliki babae? Siya din si Rodney? Tibuan rin ko ni mo! Ha? Ano man, girl? Nagtuod ka nga seryosohon ka ni Jasper? Unsa may makuha niya ni mo gawas sa imong kwarta, ha? Oh. Kay kung wa pala kay kwarta, di ko masugot nga makigtunga ko ni mo, oy. Nisugot ko nga uyabon ka ni Jasper kay mabdos ko. Rodney, sorry. Sa ato pa. Gamit ang ko ni mo? Ha? Sanbayis ka, Jasper! Sanbayis ka! So dumb right now. Sa kadayot nga higayon, nagtuog yung ko nga gimahal ko ni Jasper. Pero gigamit na ko niya para makabuhi siya sa iyang kaugalingong pamilya. Sakit man tuod kaayo, pero ginawat na ako ang kamatuoran nga way tinuod nga magmahal sa mga sama namo. Dinin lang kukutob ug dagan jud kayong salamat sa pagtagad ni akong tambo. More power, RMN.
Mao kada mga higalang kaagi ni Rodney nga taga landing Katarman Liluan Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan, Take a Bow. And don't tell me yes, Ang mong kaagi gibatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, siya ba ang dahilan? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasingan nga Dina. Day, nakoy chika nimo. Unsa man na? Na ako'y bago nga classmate. Gwapo kaayo. Mao ba? Pakita ko na ko sa naong, be. Naka-picture. Waoy. Waoy. Pero sige lang. Basta magkasuod gani mi, ipaila-ila ti kaniya. Sige pa. Unsa namang orasa? Uy, hala. Lawom naman ang gabi eh. Di na, naibaw ka mag-asa si Joyce. Uwa pa. Uy, saan namang urasa? Wa pa man mauli. Ayay, nagkat o na magkaniglaglaag ni bata. Bantay lang yun ako. Pakalma lang. Basin og naro to'y gihuman nga project. Project? Ingon arong urasa? Asa kong to. Pa. Kaluoy ni Joyce. Nagko na bitaw ka. College na ka. Pero di pa ka makabuhi sa imong kaugalingon. Nga naman sad gud nga dugay man kang niuli gabi eh. Tanawa. Pakasaba na lang hinuon ka. Nabunalan pa gyud. Unsaon nga, nalingaw naman ko. Diin magday ka. Ayaw pagsapa ha. Dito may club sa akong mga friends. Unsa? Mauding lingaw kay ka. O gang hinungdan nga ng lingaw kay ko. Kaya na ako'y baby boy nga ako nakailag dito. Pareha na daytaan ni no? Mga inspired. True. Joyce, Pa? warag di maayo og influensya nimo kanang imo mga barkada na. Nakahunaw na ako nga ibalhin ta ka og laing eskwelahan. Asa man nga eskwelahan ni mo ibalhin si Joyce pa? Ibalhin ako siya sa probinsya. Pasig matarong na ni siya. Pa, ayaw lang. Dili ko ganahan sa probinsya. Kapoy kayo biyahe kada adlaw. Ay kabala ka. Di ka mo biyahe kadadlaw. Mag-abang ka og kwarto dito og ikaw na'y bahala nimo. Unsa pa?
Day, hangyo si Papa, be. So ayan ako. Pero sure ko nga dili na gid mausab ang una at today uy. Nakaila ka ni Papa. Once mo decide na siya, dili na mausab. Sayon ra kayo niya ning buhaton na ako. Kaya dili mo ko na tinuod nga anak. Sinagop raman ko. Day, ayaw rin ko pagsulti, ana. Kay bisan tuod og sinagop ka. Pero pinangga ka na mo. Labi na kong. Pinangga kayo ti ka, Day Joyce. Kamakagulo na hunaan. Ngawa na si Joyce sa bahay. Ay, kibingaw naman ko niya, eh. Hi. Um, Dina? Okay ra ka? Nakay problema, ha? Tinuod ni. Si Ralph ang akong crush ni Duol na ako. Kabantay lang yun kunin mo ba? Nga, murag, nangin nagsama ko na huna. Murag ko kasmod. Gaming nga ko sa ko igsoon. Mau ba? Kung na kay problema, ay giluom ha? Di na maayo. Kung maginang nagkagastorya, niyara ko. Chatin ako. Salamat, Ralph. I love you, Dina. Ralph. May chance pa kunin mo? Oo, eh. Dugay na ako na-crush ni mo sa tinuod lang. Sa ato ba? Kita na? Kita na. Yes! Hay, maayo pa ka. Nagkauyab na gid ko sa imong nagustuhan. Ang katuday na gustuhan ni mo. Musta naman? Da, wa na uy. Wa mi kontak sa usag-usa. Pero, wala yung mabuang kong utok siguro na ako na niya. Basta kong makakita o balik niya. Day, kung destined gid mo para sa sag-usa, mag-abot gid mo balik. Ay, Day, ako niyan dadon si Ralph diha sa imong giabangan ha, para magkaila mo. So, nakatultol naman gid mi kun asa ka nagpuyo. Soroyo na lang unya ka na mong kalit ni Ralph din ni Day ha. Sige, way problema na. Di na mi magdugay, Day. Sige, pag-amping mo. Nice to finally meet you, Ralph. Nice to meet you, Sad. Dina, nak. May balita ka ni Joyce. Wa ra ba pa? Nga naman? Pinagkadlaw naman gud nga dili siya mo reply sa kong mga chat. Basig na busy lang sa pag-eskwela pa. Nabala ka man kuday. Mao ba? Sige lang pa. Ako siyang adoono niya human sa akong klase. Ha? Magpauban ka dito sa Gipoy and Joyce? Oo. Kinahanglan ako atuon gud para mahimutang si Papa. Sige. Ayo! Joyce! Ayo! Murag mingaw man, Bi. Mangutana unta ko noy kung nakabantay ba ka ni Joyce? Si Joyce. Dugay naman ni Pawa diha. Wala ko sa kabuhan naman. Unsa? Ngayon dili man ako siya makontak. Sa makinahitabo ni Joyce. Ano ko mas magpaibaw na mo ni Papa? Bi, relax lang lagi. Hindi man relax, be. Uy, barag may ka. Nalipong ko. Lingkod sa, Bi, lingkod sa. Lingkod. Meron mo ka. Ganun like. Bi, ayaw ko ina nga.
mabdos ka. Nagamping man ka, di ba? Maugan ni. Mang imposible nga mamabdos ka, uy. Pagpiti para sigurado. Positive. Mabdos ka. Oo. Di na pwede. Di na. Oh, hoy! Asa ka pa dong, oy! Hoy! Mao ba? Di na nimo siya makontak og usab. Opa. Dili na siya magpakita na ako. Salbahe siya. Sagdi lang nak. Kay di nimo mapugos ang tao nga wagi gusto. Ambot ka ron. Sakit kahapon kayo ang akong tukana. Wala naging plano magpakita si Ralph na ako. O kung naapalangunta si Joyce. Naawad ako masultihan ka ron. Pero wapot siya. Hain ba din ka si Joyce ron? Nak, lain nagkasulti na ako nga nagitan ko nun nila si Joyce. Diin man pa? Dali, kuyog ta. Atong adtoon. Sigurado ka pa nga mauning baya? Oo, mo may gingon sa kung kaila. O sige, manuktok ta pa. Pansaya. Oh. Di na. Nganong ikaw mini Ralph? Kinsa na, Han? Joyce? Joyce, unsa ni? Nganong nag-uban mo? Imo nag-iilog si Ralph gikan ako? Ha? Ikaw mo inang hilog og dili ako. Unsa? Nahinumdum ka nga na ako'y gisulti nimo. Nga na ako'y nakailang nga lalaki sa club. Siya to. Pero nahibong na lang ko sa dihang pagpaila-ila nimo si mong uyab. Siya di ay. Ayaw kong tawag kag papa. Kay wa ko'y anak ng salbahis. Way utang kababuton. Selfish kang dako, Joyce. Ug nagmahay kong nga nung nagisagot ka pa na mo. Sakto si Papa. Igsuo na ang akong treatment ni mo, Joyce. Pero traidor kang dako. Pag-uban mong duha. Siya ba ang dahilan? Madawat pa unta na ako kung masakitan ko tungod sa laing tao. Pero ang pinakasakit sa tanan, kanang gitraidor ka sa mga tao nga gitratar na nimong pamilya. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang kaagi ni Dina nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kipangayo. Awit kadakaluhan, siya ba ang dahilan? Siya ba ang Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kahapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sian. Sa dili pa nako sugdan sa pagsayusay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Traitor o paubaya. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Digos City, Davao del Sur. Ang atuwa da tampo nagdasingan nga siyan. I love you, Sian. Vincent, Manay tinuod. Love ti ka. May chance ka ko nimo. nga namulimod man ko. Nakagusto sa ko ni mo, Vincent. Kun mo na. Kita na. Oh, Vincent. Ako na kang gisukot. Salamat kayo, Sian. Ngawa ko nimo pa anto sa dugay. Salamat kayo. Mao ba? Uyab na tayo mo ni Vincent, day? Oh, day, Jane. Ako na lang siyang kisukot, uy. Kay may feelings masat ko niya. Swerte ka ayo ka, day. Kaya ikagipanguyaban ni Vincent. Nga naman, day. Huy, day. Dagan kayo nakagusto ng Vincent din sa tong eskwelahan, uy. Oh, mao ba? Pero, wala sila may himo, day. Kagayab naman mi ni Vincent. Dinhi lang ko, Vincent. Hindi ko na mabasak ko sa inyo. Ayun na lang. Kay basig kasukan ko ni mama nga may kuyog kong lalaki. Sige. Ando na lang ko. Amping, I love you. I love you too. Imo tong uyab ang naghatod nimo? Ma. Nakit-anti ka nga may naghatod nimo nga lalaki. Imo tong uyab? Oh, ma. Oh. Nganong wa pa nimo padayon na din sa ato? Okay ra din mo, mga. Mag-uyab-uyab ko. Ay, natural man na. Kay daga ka man. Basta kay dili lang gid mo pasagdan ang imong pag-eskwela. Oh, ma. Akong isaad ni mo nga magtarong di ko sa kong pag-eskwela. Kung may higayon, pasuruya unya dinhi ang imong uyab, ha? Sa man ni si Vincent. Ako na siyang pahibaon nga. Pwede rin siyang mabisita sa amo. Oh. Si Vincent pa nang may kaubang babae nga nagsige katawan ay. Huwag nagkunit si Vincent sa hawak sa babae. Vincent? Sian. O si buti pa sa buti nga ako nakita, ha? Kwan, kining. Ignon sa makaniyamig ka. Uyab mi. Hoy, Vincent. Nanguyab kag lain nga. Uyab man ta. Oh, ingon ka ba kay uyab? Beklaro ni mo ay. Buwag na tayo. Okay ra ka? Sorry kayo, Sian. Ako ramdong gikabuangan gud. Kabuangan ako panguyab niya. Sugot man. Dili mo ka kasaligan, oy. Pasiliw, ano gud ko? Promise ako nimo, hindi na ako magbinuang nimo. Pasiliwan ako. Hindi na lagi kumusab. Kung dili pa lang ti kalabay,
Buwagan tagyot ka. Sa ato pa, gipasahilo na ko nimo. Pasayloon ti ka. Pero isaad ka na ako, ha? Madali na ka magbinuang. O siyan. Saad ko na nimo. Recorded by Radio Mo TV. Uy, abi ba na ko kasaligan ng uyab ni mo? Dili di ay? Likiday. Pero, okay naman hinuon mi. Ako na sing gipasaylo siyang gibuhat, day. Kung makasa pa gani nag-usab ng imong uyab day, kanas Vincent, ayaw na ginagpasaylo aha. Buwagi na gid na. Kumusta, love? Kinsay mong gilab, uy. Kinsa pa ikaw? Nga na naglab man kuno kanako. Ganahan ako nga matawag mo, love. Kay, love, teka. Sus. Hatik ba ni mo, Vincent? Uy, ginuoti ko. Nalipay na ko nga imo kong gipasahilo. Og, wag ko nimo bibuwagi. Makawan ako na ba ako? Nabuang na kaayo ko nga nagpadagi hapon ko si mong atik. Magidawat gihapon ti ka bisag nakasa na kanako. Love, ay kabala ka. Di na may tabo nga magbinuang ko nimo. Maayo unta. Love, bakasyon mo ron, manang hinunta ko nimo nga mupauli ko sa mong dapit sa Cotabato. Kay, ibingaw na sa kusang pamilya eh. Sige, love. Pauli lang una sa inyo, aron. Imo makauban imong pamilya. Salamat, love. Anya, pailaman ka kaadlaw dito? Basin og usa ka semana tingali ko dito. Mubalik di ko din eh. Anya, kano sama ka magikan? Tulo naman di kaadlaw sukat sa pagikan ni Vincent. Kumusta na kasi dito, no? Oo, man kinagpanamdam. Mas busy na tingali siya kauban siyang pamilya. Ay, kilaay man ko tinis bayo, eh. May pagmasuri ko sa nipuyan ni Jane. Ay, maayon tagwa mo lako si Day Jane, da. Kaya magdungan mig kaon ng lechon nga akong gita. Surprise ganda rin bayhana. Nga ako sige sorry din sa ila. Ay, maayon akong tagnaa si Jane. Kinsa ba? Oh, day siyan? Ako yung tao ni Day. Ako kang gisuri din sa inyo kay gimingaw ko ni mo, uy. Uy, ano nagtapis man lang ka? Nakikauban din eh. Musod ko ha. Aha. Jane, kinsa ba nang... Siyan? Vincent? Ikaw ang kauban ni Jane din siyang kwarto? O, parehas mga nagtapis na lang? Nga sa ato pa, may nahitabo ninyo? Kwan, siyan. Surprise ka! Paingon-ingon pa ka nga pauli kasi inyo sa Cotabato. Pero niyara ni kasi lang Jane nagloblob. Panilasyon tayo mo, huwag inyo na akong gibuang, ha? Day pasaylo ako. Traidor ka pagkahigala, Jane. Nay, mga dagang lalaki din, ha? Ano nga ako pa mag-iuya, mag-imog itukob. Day pasaylo ka lang ko. Ang tinuod ugay na ako nakagusto ni Vincent. Mao nga nangita kong pagi nga matintal siya na ako. Mga salbahis mo! Mawa mo yung uwaw! Magabaan pa unta mo sa yung gipuhat na ako! Magabaan pa unta mo! Siyan, kadito lang. Sulti na ta. Buhi ko! Saba! Ayoko guniti! Love. Ayoko tagag, love! Traitor ka! Pasayloan ako sa nabuhat mo. Di mo akong sagod si Jane man to. Siyang naguna-una og tintal ako. Maong, pasayloan ako, siyan. Ikaw nakasaka na ako ngayong kaglain.
Ako kang ipasaylo. Pero nihigayon na kami nahitabo niyo ni Jane. Dili na ka na ako mapasaylo, Vincent. Siyan. Grabe ni kasakit imong gibuhat na ako. Dili na ako ni kaya. Mabisang lampi ka. Kinahanglan na ka na kubuhian. Magbuwag na lang ta. O gato ka na lang ni Jane. Siyan. Sakit man nga nakigbuwag ko ni Pinsan. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. Aron magbalinaw na nga akong una-una. Sa pagkakaroon, ni-focus na ko sa akong pag-eskwela. Tininalang ko top, o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalang kaaganisiyan nga taga Digos City, Davao del Sur. Uman sa awit nga nagaluhan, traitor o paubaya. Ang mong kaagi, gibuhatan doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala, mga sukit paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipadahal sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpabili.